What's up mga guys? So, may hapon na plata na sa tawa pata kauli. Pabulkit na diri sa itong soke. Mabibi. Mugha po ang kahoy ron. Stilan ining patay sapi. Kano sa pata kapatsubles. Ano niya tuligid. Kita'y nimo ani. Sige kita kaplatan. Ano masig yung namigiligid ng mga plug. Sige ra kagwartang vulcanizing na to ani. Nabusing ay. Muna nagbulkit sa kuwang motor. Stila no. So maghuwat-huwat lang sa tagno sa ani mahuma ng bulkit ani mga 20 minuto siguro. Siga pang kayo. Huwat-huwat lang sa ta. Okay guys, nahuma na guys. Nahuma na gid guys. Ay makapauli na tani guys. Guys. Yo, what's up guys? Maayong gabi eh. Nana ko tres balay sa lugar ko na uli. Sa size 18 na. Tungod sa atong ilong. Ayaw, dong ayaw. So, maura na akong vlogger na. Naplatan ta, naplatan. Kinahanglan tag ligid nga kanang tubles. Sa may mo kuan dia hatag og ligid dia be. Kanang tubles be. Paitan sige tag bulkit sa sintang bangag sa bulkit ug mabangag og duha di 120 pastil. So mao na akong vlog ron na buslot ug nga plata atong ilong.